Yay, kusog ang hangin. Oh, matik my friend no. So karon mag road trip ta. Kung mag sea trip pa gyud. Tiwas ang video. Aw, unsa pay dugayan gikan sa Asturias birat dito tas Uslob. Kay mula bang ta ato tag siquijor. Well, ud kung nagkabantay mo nga na murag naglutaw diha, di na to ato ng pagasakyan para makabuta sa atong nga isla. Aw, matik oy, unsay dugayan. Tara, sakay na ta. Kasi ito na buwan. Ganito lang yung buwan. Ug sa atong pagbadahas ning kadagatan nga atong labngonon, atong kalungan diri ang mga parinir nga atong mga kaliwat sa una. Well, didto man unta sa VIP cabin nga ato ang seat apan ibalhin ng diri sa gawas kay nasayod man ta nga murag kabuhi unta ani. Delikadong maglayan ang atong katiyanan, madigurado lang tang daan diri sa gawas na may hangin nga maaliwalas. Ug sa pag-andar na dahil sa barko, sa pagsugod paglawig sa kadagatan, nakapasalamat gid ko sa Ginoo sa pribilehiyo nga iyang gihatag nga nakasakay na gid kog barko. Well, dili na ko ikaulaw nga unang first time gid na kong sakay og barko. Semi-kulba gamay kay kibaw na ta, di ta kabalo mo langoy kay ug magkaipit-ipit, aw impas yung tirada. Ug ako din nakita na experience nga na mga dolphin nga nagsunod. Wala lang na ko makuha og video kay paspas man kayo mga mananap samtang naglawig sa kadagatan. Wala man mi ko maglagan. Ug pila ra may labtik sa istorya. Matik ang istorya ni Mang Kanor abot na ta sa isla sa Siquijor. Ingon sila, ingon ana, nay ana. Daghang istorya ning isla ha, pero usa akong nakita, nindot man din yung pagkahimo nga paraiso. Isla nga sa una, gikahadlukan, pero karon ang mga foreigner grabe na kadaghan. You gonna watch from the left to the right and you can tell nga ang mga foreigner dire is everywhere. All right, sa pagdunggo na to sa isla sa Siquijor, atong pangitaon si Dura kay atong pangayuon ang mapa kay magpalitag Lumay diring dapita. Oops, wait, dili na mao nga Lumay ang imong giuna magpalitag Lumay yagan.